At takat paano na agami ito ay punta ka kung ano ako doon be. Asa ka to sumoy-moy no? Nga na dito presentation sila ugma. Aw karon de. Nato sila presentation ay pa magbumbiro lang ni bataa. Akong ingnon. Ay pa. Naalikaw sa may ganahan din mo nga kuha sa presentation ninyo ugma nga. May pa magbumbiro ka. Pa, magbubiro ko. Di mangguto ugma. Karon mangguto. Tapapaoy. Nakaw na na kay. Pagilis og sa imong suton nga. Kuanan, magbumbiro magkaka. Pagilis na kay. Hapit ng oras oh. Oh, hapit ng oras. Suot ng klase. Ha? Sige pa, ilit na ko. A few moments later. Papa, rawa ko tuot pa. Hindi kayo no. Di totoo yan. Kanay nindot nga tire na. Muy. Mauni pang bumbiro ka. Nga ato na ka na. O pa, ato na ko pa. Bye-bye pa. Amping na ka. Pagtarong mga eskwela na lakaw na. Kaya maliit ka. Sige, bye. Tutut. Meanwhile. Uy, Ayaw, di ma. ata mo. School. Kami pa daw sa eskwelahan. Sige, lumatan nyo, tala. Iray. Good afternoon, sir. Oh, good afternoon, class. Uy, Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. kung saan na natari mo, moy? Bumiro ko din. Bumiro ko din. Sana all. Sila, aabugada din ni doktor. Ako, bumiro na ako. Papa, kay, ingo papa, bumiro, bisbis. Tubig, tiroy. Putangi. Diwat. Sus, sago na naman eh. Diwata naman si mga mahanoy. Agoy. Sus, kumoy-moy.